magpadayo sa atong paghalat, magmalipayon kung dunay pagsulay, pailot lang kanunay, kay ang Diyos magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, patayong matinod-anod sa iyang pulong, ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Sa mga panaw magmaigmaton, sa mga pulong tanan makadiyos no, likay ang karbo o tanang daotan, kay ang paglikay mao'y hinigiban. Okay, mayong buntag, mayong pakiguban, welcome sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kalaygon ang Dios nga padayon nga nag-uban o nga nalipod o padayon siya nga nagtudlo, nagdasig, nagligon sa matagusa sa ato ang matag kinabuhi, labi na gyud sa ato ang matag Pinoy-anan. Aging pagsugod mga kigsunan sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, ato ning ablihan o sugdan sa pagpatalingog sa ato ang awit nga Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Magbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng ingon, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaan kasulatan. Ato ta sa pagsugod sa ato ang panag-uban sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo ta. Amahan mo nga Dios sa makagagahom niya kami amahan aron sa pasalamat sa imuhang pagkamaayo sa matag usa namo ka kinabuhi. Salamat amahan sa imuhang pagbantay, pagpanalipod. Salamat sa imuhang pag-amuma sa matag usa namo ka kinabuhi. Sa tanang mga tao nga mituo misalig kanimo na kinabuhi sa imong mga pulong, padayon nimong ipamatud-an ang imong mga mensahe, ang imong mga saad nga dili gid mapakyas. Busa niya kami amahan aron sa pagdaig pagpasalamat sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kanamo kusog, naghatag kadasig sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Padayon mo kami gipukaw aron padayon kami nga makaalagad kanimo, nga diin makahatag o kahimayaan, pasidungog, pagdaig sa imong ngalan. We declare blessing sa matag usa. Bisan pa sa akong mga kigsunan nga namati, naminaw, nagikuban karon. I-bless o Dios ang matag usa. Na ang kadasi, na ang kalipay, kalinaw, na ang pagkamatinod-ano sa mga butang nga imong isalig ka na. Amang itugyan, isalig diha kanimo among panag-uban, imong programa, amahan. Wala may mahimo kung wala ka. Usa mong itugyan, isalig kanimo tanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag, no? Maayong pakiguban ug welcome sa ato nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo, kanako ug kanatong tanan. Maingon man sa ato ang mga kigsunan nga nagsunod sa ato ang radio, ang 11.3 Shine FM.
diri sa ato ang lugar sa Sitio Kalutugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan o padayon ang Dios magadasig sa tanan natong matag kinabuhi. Good morning, good morning, good morning. Sa tanan natong mga kaigsunan nga naga-share sa atong nga programa, ako nagtuo nga kanunay ang panalangin sa Dios sa matag-usa nato kakinabuhi. Okay, og naay nangutanan ako nga kaigsunan nga nung wala nako ka balik og live tungod kay sige ko og kanapitang pamalandong labi na gyud sa ato ang mga children tungod kay dili siya magdugay unya akong nadiskubrihan karon mga kaigsunan nga naa siya kaugalingong linya nga pwede siya nga dili ra gyud gamiton ang wire o karon pa gyud po nako nadiskubrihan o inani usa nga atong set up karon pero makahimo lang gyapon mo og request o mga awit magalangit diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong pagkikuban, mayong pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsunan nga naakaron sa nagkalain-laing mga lugar o naakaron sa nagkalain-laing mga nasod nga mituyog mitumbaya sa ato ang programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. I declare blessing sa matag-usa. Ako nagtuo mga kaigsunan nga naa mo kanunay sa kalipay, sa kalinaw, ug labos sa tanan. Naa mo kanunay sa pag-atiman sa atong buhi nga Dios. Kaya ako nagtuo nga sa atong panag-uban daghan mo kay nakatunan kung unsaon pagkinabuhi diha sa iyang panalangin. Sa buhat kita mamatanong, aron kita mamaluwas, si Jesus na magkaluwas. Wala'y nagdalang kahiluan, nilita mo sa lisang kaitasan, kawang lang ang ganan. Uhilang sa ligid ang tunghanan, nanagog na sa tingin mo ng kalimutan. Siya ang Diyos sa malaan. Dunay gamay nga kalahian ang atong live tungod kay dunay diferensya ato ang connection tungod kay nga ako ang igamit na sound card i-connect na ako sa mixer gikan sa sound card laptop to mixer o niya mixer to kana bitang transmitter niya ikaduha na nato ning mauno sa sound card na atong gigamit sa atong live pero dili siya magdugay ang iyahang output sa monitor mao'y maguba dayon mao'y hinungdan nga dunay gamay nga diferensya ang atong live ang ato ang programa pero doon ako'y gi-order ng mga wire nga mao'y akong i-connect og atong gamiton ang ato ang interface ang ato ang Focusrite ato ay to Scarlett may ato ang suwayan o gamit kung maabot na to atong gi-order nga mga wire para ato ang matistingan kung matuno ba sumala pod sa uban nga mga tutorial nga ako ang makaplagan diha sa YouTube. Ako kayo nga makatabang bitaw kini mga tutorial mga kaigsunan ay mga legit do na pwede legit. Try and error kung maghisgot lang gyud og kana bitaw connection lamang doon na gyud mga marisgo nga mga gamit sama sa ato ang mauno pero ang atong unang mauno mga kaigsunan nagamit lang gyapon dito sa atong simbahan mao na atong gigamit sa live nato sa ato ang panimbahon pero dili siya magamit diri sa ato ang live unya ang ato ang gihimo
nag-order ta og pat-o nga mauno lamang wala pod maabtig dugay ang ihapong output sa iyahang monitor paingon sa headset duha man na o tulo man na ka output mao'y naapektuhan siguro grounded man gud siya pag nakasaksak bitaw gikan sa PC to mauno kana bitaw nga paingon sa atong transmitter paingon na sa FM medyo apektuhan siya kung naunay mga kilat-kilat ug naa gani mga kilat-kilat nga dili kayo makasunog sa atong transmitter pero makaepekto di sa uban pang mga gadget nga to gigamit mahinungdan nga ayo nga buhaton ug karon akong nadiskubrihan nga pwede ra di siya nga gamiton nga dili na to i-connect mga kaigsuonan sa transmitter wire to wire ang atong gamiton Facebook mga igsoon na lamang dili inaana ang quality gyud nga mo gawas sa ato ang FM station. Pero importante mga kaigsunan, maklaro o tinaw ra gyud ang mga pulong sa Ginoo. So ato ta mga kaigsunan sa paghatag og panahon sa basa sa inyong mga mensahe nga niabot diri sa ato nga panag-uban, maayong buntag, maayong pag-iguban ni Dante Fabol. Good morning po, Pastor. Makabati na pod mi sa pulong sa Dios, palihog patukar panahon, may panahon ka pa kana lang, may panahon ka pa. Ako sa pangitaon diri mga kaigsunan ang gi-request sa atong igsuon ni Brother Dante diri sa atong programa kining awit pagkalangit may panahon, may panahon ka na lang. Ano sa ba ni? May panahon ka pa. May panahon ka pa. Ato Tagalog pagtagan mga kaigsunan ang i-request diri awit pagkalangit may panahon ka pa. Diri lang sa nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Laygon ang Dios magpanalangin sa matagusan nato kay kinabuhi. Good morning ni Pops Gilon Garces Mingito. Good morning Pastor, laygon ang Dios sa kanunay. Good morning ni Sister Gingging Simpron og ni Edith Lin at Songson Lumanda. Mayong buntag, mayong pakiguban usab ni Sister Anali Karinalipahan og ni Sister Gingging Simpron og matud pa. Good morning Pastor, uban ang tibuok nimong pamilya og sa tanang viewers and listeners. Wow, good morning. Mayong pakiguban, good morning Pastor Gideon o kay Pastora Russell o sa tibok mong pamilya. Salamat sa Ginoo nga naka-live ka Pastor, mi nga wala imong live. Pastor laygon ang Dios nga kanunay nagauban kanimo Pastor kanatong tanan. Naninguha gyud ko Sister Gingging nga kana bitaw mag-live ko nga naa gyoy kana bitaw naasay background nga sounds lamang ang nahitabo magud sa ato ang gadget mauno. Maog gihapon ang nahitabo sa una natong mauno kanang gigamit dito sa ato ang simbahan nga dili na siya pwede gamiton sa atong live tungod kay wala na say output og ako ang ko ang gyud kana bitang giuting kay kung unsa pagyoy mga kanang mga pamaagi nga pwede pa siyang gamiton lamang dili inana ka kana bitang kanindot ang mugawas tungod kay dili na siya dili na gyud ang original nga linya mo ato ang gisubay kundi doon na siya mga kana bitaw lain nga mga pamaagi nga dili maoy gitaniyag sa mauno sound card pero at least maka-live gyapon ta. Pero ato ra ning mausap kung maabot ato ang mga gipang-order nga mga wire sama ng mga adapter nga gikan sa cellphone o niya moagi og pila ka adapter mura og duha ngadto na sa Focusrite o niya ngadto na sa mixer niya ngadto na sa PC. So gikan sa PC, mixer, Focusrite
niya pila ka adapter mo gikinahanglan ug katong mga adapter mo mao gikinahanglan mo atong gi-order para sunod na tong mga live kung maabot na to mas nindot ug mas klaro na usab ang ato ang programa. Siguro sa live mga kigsunan medyo okay ra pero sa ato ang radio dili kay siya inana ka nindot. Pero importante mga kigsunan masabtan na gyud ang pulong sa Ginoo. May panahon ka pa by Joey Paitan. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanato tanan. Good morning ni Lugin Gonzaga. Mayong nga buntag, mayong pagig-uman. Si Jason Mariano, good morning Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi daghan gayod. Magkakaton sa pulong sa Ginoo tungod sa imong paggamit sa Ginoo. Pastor, God bless you. Pastor uban sa imong pamilya. From Sibulan. Mayong nga buntag ato mga igsunan diya Sibulan. O atbang ra gyud ta diri no. Medyo dili gyud kaayo atbang kay atbang sa Sibulan mahuman ang Santander. Pero gikan sa Santander mugko ra nga mga lungsod kay moagi man og Sambuan hinatilan ay Malabuyok dayon. Pero kung moangat ko og bungtod pinakabungtod diri sa Malabuyok makita ra gyud ang Sibulan. Mayong buntag ni Nika G. Dinoyo, ako di ay si Joji Dinoyo. Pastor, paki-greet og happy birthday sa akong anak nga tuwa sa Mindanao. Pastor, first birthday niya ron nga wala ko sa iyang birthday. Kay lagi, apiki man jud, Pastor. Ginoo na lang ang mag-igo sa tanan. Greet ko happy birthday. Inaot ko nga dili siya pasagdan sa Ginoo. Salamat Pastor and God bless kanini yung tanan. Uy, salamat kaayo Joji Dinoyo. Kumusta? Ako nagtuo nga ang Dios padayon nagapamuhat sa imong kinabuhi tungod kay usa ka nga akong giampo gihangat sa Ginoo nga makapangalagad kaniya samtang doon na pay panahon. O salamat kayo sa imong pagtumbaya sa to nga programa. Ako nagtuo daw nga upanan o proteksyonan sa Ginoo ang imong anak. Unya happy birthday. Pag-usap ay sa imong anak. Ang Dios magauban magapanalangin. Nindot kayo ang imong prayer hangyo alang sa imong anak o dili ka pakyason ana sa Ginoo. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanato tanan. Good morning ni Maiti Managat o ni Sister Elsa De Villeras. Good morning og ni Brother Ramon. Maayo nga pagiguban sa mga De Villeras family. Dalaygon ang Dios. O maayo nga pagiguban ni Lugin Gonzaga. Pwede request og dalampanan. Siya ang Diyos nga balaan. Mayo nga pagig-uban ni Maiti Madagat, lain lagi ang audio Pastor. Kay kuan siya kanang nadaot gyud ang iyahang sound card tugod ni sa kuan ba kanang bitaw na ay mga kilat-kilat nya mapiktuhan di ay siya kay kani mo gud sound card nakakunik siya sa transmitter. Nagikan sa transmitter moagi sa mixer niya moagi siya og kuan kanang diretso sa mauno wire to wire nga naa man di ay pwede nga ato ang naa man di ay pwede pag yun nga buhaton pero wa na dili na nato mabalik ang iyang original nga kanabitaw tingog napiktuhan na gyud ang ato ang mauno mao na nga ang ato ang ako ang gibuhat karon tungod kay kung mo kuan magutag mauno another mahal na sad kay quality man gid siya kanang sound card nga mauno quality gid siya. Kung imo na siyang i-search sa TikTok o kahas Shopee, mahal-mahal gid siya. Kay moabot sa pinakabrato niya 5,000 na pin. Pero dunay gani maunog doon nga moabot og 30,000. O niya ang usang mauno na to mao nang gigamit sa simbahan pero dili gyud inana ka nindot ang iyahang tingog. Tungod kay doon na sa diferensya. Pero ang ikaduha na itong mauno, kaning atong gigamit, nga mao atong gipuli,
Dako kay siya damage muna nga dili siya inana kanindot ang gawa sa atong audio. Pero at least madungog ug maklaro ra ang pulong sa Ginoo. Ato ta sa awit magkalangit dalang banan. Sa iglesia, pero ang ikaw na tumawag ka niya itong ilapit. Ikaw ay itong ipuli sa isang damage muna nga dili siya inana kanindot ang gawa sa atong audio. Pero at least madungog ug maklaro ra ang pulong sa Ginoo. Ato ta sa awit pero kung sulayan og sit up pagyod, akong i-try to balik ang pikas linya and do na magwini tulo ka linya. I-try lang nako kung okay pagyod, no? Kay sa iyahang audio dili gid siya murag tinugnan ang iyahang tingog. Magpagsulay, walay na infinito ko, hindi ang sayang ko, pamatiyon mo ako. Hey. Ako sang isulayan mga igsoon ha pag kuan kung okay ba kay lahi gyud siya. Para ako sang testingan gyud no para mas nindot manggod ang ma-sit up gyud siya kung makuha nako ang iyahang kanang original nga audio. Sige, ulat-ulat lang usa ta.
Hey, check. Hey, check. Medyo na ako ano, na-cancel na ko ang ihang kuan. Okay, hulat-hulat na lang yun taon niya. Padayon lang niya ta o padayon lang yun taron o hisgot na sa pulong sa Ginoo. Okay, mayong pagpaminaw no ni kuan. Josepino para maayong buntag pastor G og tibuok nimong pamilya. Ug sa tanang mga kigsunan diha kang Kristo Jesus, kumusta mo diha? Og salamat kayo brother Josepino para okay ra gyud kaayo mi diri. Salamat sa Ginoo sa iyahang pag-atiman o pag panalipod ug labos sa tanan pag-amuma. Mayo nga pagiguban ni Elina Elisna Kuama. Good morning pastor ug sa imong tibuok pamilya ug sa tanang kaigsunan. Good morning. Sige. Mayo nga pakiguban ni Gary Perez. Mayo nga pakiguban pastor na pa ko nakatan-aw sa imong live. Salamat kaayo Sir Gary Perez. Ato ang igsuon. O mayo nga pakiguban ni Gingging Simpron matud pa dili ka pasagdan sa Ginoo pastor, hatagan ka sa Ginoo sa tanan nga panginahanglan para sa kimayaan sa atong buhi nga Dios. Sige. O para dili kay kami nga no, awit sa ta atong daygon ang Ginoo, atong buhaton karon ang ato ang himuon nga serbi mao mo hatag og music ato lang gitara, magitara taron niya. Kuyogi ko sa pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Nya human ani mga igsoon maghisgot dayon ta og kanang hisgot ta sa mga butang nga makahatag og kadelikado sa kinabuhi sa tao. Mo ni atong hisgutan karon ang mga butang nga makahatag sa tao nga mahimong delikado ang iyang kinabuhi. Kaya ano kinahanglan tang masayod nini aron malikayan nato ang mga makapadelikado sa ato ang matag kinabuhi. Hey. So ato sa ni nga punon gyud dili lang usag gyud puta ka kanta sa gitara. Kung sang ibalik no ang sit up kaganina para dili kita mingaw. Sige. Ako sang sit up balik kay murag dili kid maayo ang ihang output sa iyang audio. Pero at least kana bitaw naaray background ang ato ang panag-uban. Ako sang ibalik.
Okay, mayong buntag, mayong pakiguban ni Rolita Kotara. Good morning, Pastor. Si Divina ni Talipon, Bohol. Mayong pakiguban ni Sister Divina from Talipon, Bohol. Si Annalyn Tunda, good morning, Pastor. Dalaygon ang Diyos sa kanunay. Pray for me. Pastor, na nakaayo na hingpit sa ako ang sakit, Pastor. Request ko o kanta Susiha. Si Brother Freddy Aquino Tanyo, mayong puntag, Pastor. Dalaygon ang Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ningaw nami sa imong live. Klaro raman ang tingog dire. Sige. Salamat sa kaayo. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako na iluhan. Labaw sa gipangandoy, tanan gitinguha, ngamuari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya, lamang kong matagbaw, ug sa matag adlaw gitingguhan. Sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako natingguhan. Nindot kayo mga kaigsoonan, no? Ang awit magalangit sa presensya mo. Tungod kay kung mabati na to ang presensya sa Ginoo, dili na to kalimtan ang gisulti ni David. Diha sa Salmo 16:11, ingon si David nga gitudloan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanako kalipay, nagdala katagbawan hangtod sa kangturan. Kana nga bersikulo mga kaigsonan, gitabangan ko sa Ginoo sa pagbutang niini sa akong kasing-kasing. Kaya tinuod, kung wala ta diha sa presensya sa Dios, samok ang ato ang paghuna-huna, samok ang ato ang pagbati, ang ato ang feelings. Dili na to maasabtan. Pero kung mabati na to ang presensya sa Dios mga kaigsonan, naa kanunay ang kalinaw, naa ang kanunay ang kalipay. Wala nga mayo kayo ang Dios nga nagtudlo sa matagusan nato kinabuhi. Dunay request no nga susiha ato ning Tagalog pagtagad, susiha o koptiko. Dili sa ato ang programa ang tulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios magpanalangin. Sama ka na to ang pagprona. Sama ka na to ang pagbati na to ang feelings. Dili na to maasahan. Pero kung mabati na to ang presensya sa Diyos. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tando mo o kawan ang ako na ikatulog na pagigugma diha kanimo Ginoo. Pupil ko gagsumo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo
kinabuhi ko nga So sa pagkakaroon mga kaigsonan, dili pagyod inana ka nindot ang ato ang audio tungod kay sa kunang gikaingon ang ato ang ikaduhang maono napiktuhan siya sa kanang panahon ikan sa transmitter to mixer tapos maono wire gyud ang akong gigamit pero doon na untay pwede pa nga dili wire ang gamiton pero ulahin na ako na diskubrihan wala nga sa pagkakaroon hulat-hulat sa tas ato ang i-order a wire or adapter para magamit ang ato ang gigamit sa recording studio sa ato nga programa. Mayo nga pagiguban ni Lucy Gorgonio o ni Arlene Inot, mayo nga buntag o mayo nga pagiguban ni Nima P. Elianera. Good morning, Pastor. Dalaygon ang buhi ka Dios. Nakabot jud ko sa imong live. Karon nagsige lang jud ko og replay sa imong mga wali. Kay talagsa ko makaabot sa imong live. Glory to God sa tanan nga nagsunod sa imong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Watching from Pitos, Kulang Bato, Cebu City. Kumusta mo diha sa Pitos, Sister Nima Elianera? Dugay-dugay ko diha nagpuyo sa Pitos. Sapos mga driver diha sa Liborio Taxi nga gigrahe diha sa Pitos nga diha po ko nagtuon o diha po ko nag-fellowship diha sa osas mga simbahan diha sa Pitos sa Assemblies of God. Maayong nga buntag ni Pastor Carmen Mahilong Bandigig. Amen. Maayong nga buntag Pastor ug sa mga kaigsunan ko sa Ginoo musta Kimberly D. Balunto. Good morning, Pastor Gideon, watching from Barangay Malipagok, Pulumulok sa Cotabato. Pa-shout out na ko, akong bana nga nagtrabaho, si Ralph Francisco, o sa akong mga anak, si Nas, si Gila Francisco, salamat, Pastor. O Sister Gingging Simpron, matod pa, ang makatag sa tao nga mahimong kadelikado sa kinabuhi maong sala, bisyo, dautang kauban, kasuko, o pagdumot, pagbiya sa Dios. Mao ang ato ang kinabuhi. So kanunay kita nga mabinantayon sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. O kinabuhi ang iyahang mga pulong. Sala usas mga pinakadelikado o makahatag o kadelikado sa kinabuhi sa tao. Mahinungdan ikaw gako gitudloan o gigiyahan sa Ginoo aron dili kita aron makalikay ta sa pagpakasala. Makalikay ta sa sala na diin naghatag og kadaot sa matag usa ka kinabuhi sa tao. So ato ta mga kaigsunan sa paghisgot sa mga mensahe nga ato karong hisgutan sa ato nga panagbuban ang pulong mo kinabuhi ko. Og sa pagkakaron sa ako nang gikingon mga irog pasensya nga medyo wala tay kanabitang wala sa tay kanang background tungod kay dili sad maayo ang outcome sa ato ang audio pero at least maklaro rad sa ato ang programa o panag-uban ang mga mensahe nga mogawa sa ako ang baba o ang mga mensahe nga ato karong paghisgutan mga kaigsunan maghatag ni giya sa matagusan nato nga kinabuhi labi na gyud sa ato ang pagpadayon sa pagigbisog sa saad sa atong Ginoong Hesus. Wala man tay laing gisentro sa atong pagpuyo sa kalibutan ingon kitang mga Kristohanon. Ang saad ra gyud sa Ginoo. Ang pinaka-importante mga kaigsunan nga angay natong sintrohon sa atong nauna sa atong kasing-kasing. Ang pulong angay sintrohon buot ipasabot may diha ta ning kamot. Diha ta ng limbasog. Sa atong pagpaningkamot sa ato ang pagpanglimbasog mga kaigsunan giklaro sa Biblia nga tayugon ka. Tayugon ta. Uyugon ka. O giklaro pag yun diha sa Biblia nga ang mutayog sa atong pagpangalagad sa Dios mga kaigsunan dili lang kausa dili lang kausa kaduha ug dili lang pipila kundi mga igsoon ingon nga nagkalain-lain nga matang nga o nagkalain-lain nga mga pamaagi nga tayugon ang ato ang pag-alagad sa Ginoo. Tayugon ang ato ang pagtuo, tayugon ang atong pagsalig, tayugon ang ato ang
kadasig diha sa pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay ang gipasidaan sa atong Ginoong Hesus dunay nang limbasog sad aron ta mapukan. Dunay nang limbasog sad aron kita dili madala sa iyang pagbalik. Ug walay lain mao ang kawatan, mao si Satanas. Walay lain nga kaaway sa kinabuhi sa tao si Satanas. Pero giklaro nga ang kahimtang sa atong kinabuhing Kristohano si Satanas wala nay mahimo. Igo na lamang siyang manintal, igo na lamang siya mga kigsunan magpaatbang, igo na lamang siya kumbaga magpalaway kung sa ato alang pinulungan mga kigsunan, magpalaway lang siya. Kung ang tao mututok sa trabaho ni Satanas, malagmit nga madala. Matod pa ni Jesus, bisan gani ang mga pinili. Mahinungdan ikaw ug ako, gipasidan-an gyud sa higpit nga pagpasidaan sa atong Ginoo. Nga kinahanglan magmabinantayon, kinahanglan magmaigmaton. Og trabaho nato na ang pagmabinantayon o ang pagkamaigmaton diha sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Og diha sa pagkamaigmaton, pagkababinantayon, mga igsuon, kinahanglan magpabilin ang pagkamainampuon. Og ang pagkamainampuon, mga gigsunan, usas mga importante diha ang oras, time. Sa ako nang gikaingon din sa ato nga programa, time management. Importante gyud mga kaigsunan ang time management. Karon sa ato ang pag-alagad, sa ato ang panag-iuban mga kaigsunan, atong hisgutan ang mga butang o mga pagbati nga makahatag sa tao nga mahimong delikado o mahimong kadelikado ang iyang kinabuhi. Ato sang hisgutan mga kaigsunan ang mga tao nga diin ang ilahang mga ngalan mabasa diha sa Biblia, nga makahatag kanato og mga kanabitang kahibalo, makahatag kanato kaalam, o makahatag og kanang kadugang o makaingon ta nga panag-ingnan mga kaigsunan aron makalikay ta sa posibilidad nga makahatag kanato kadelikado sa pag-alagad sa Ginoo. Ako moingko nga ikaw ug ako nagbasa gyud ta sa Biblia. Kay mao nay gidasig sa Ginoo aron ta mo uswag, aron kita mo tubo, mulambo diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug wala na laing pamaagi nga gibilin sa Dios aron ikaw mo uswag, aron ikaw mo tubo diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao ra gyud ang pagbasa ug pagtuon sa Biblia ug pagginabuhi niini. Giklaro gyud diha mga kaigsunan ang pagbasa, ang pagtuon o pagkinabuhi. Kay dili manggutanan nga nagbasa sa Biblia nagkinabuhi. Dunay mga tao nga naningkamot sa pagbasa pero igo ang rason nga nung naningkamot sila sa pagbasa sa Biblia para doon na sila ikadipinsa sa ilang bisyo. Aron doon na sila ikadipinsa sa ilang gusto. Aron madipinsahan nila ang ilahang kanabitang gusto. Naay mga tao nga nagbasag Biblia pero dili aron maikinabuhi ang unsay mga pamaagi sa Dios. Kundili para madipinsahan nila ang ilahang mga tinguha, ang ilahang gusto nga dili maoy kabuton sa Ginoo. Maunay angay natong tukion. Nga giklaro gyud diha sa Biblia mga kigsunan sa libro sa Josue kapitulo 1 bersikulo 8 hangtod sa 9 nga dili gyud nato kalimtan ang pagbasa, ang pagtuon o pagkinabuhi sa tanang mga mensahe nga nas Biblia. Kay maunay mga pamaagi or bugtong pamaagi nga gipakita diha aron ta mouswag. Ang pulong pag-uswag nagpakita na sa pulong pagligon. Walay laing pagkaon sa atong kalag mao ang mensahe sa Dios. Ug sa padayon natong pagtuon sa mga mensahe sa Ginoo, diha nato masabtan, makablagan ang mga tao nga nag-alagad sa Dios apan nahimong delikado ang ilang ginabuhi, mga igsoon. Nahimong delikado ang ilang ginabuhi. O usa sa ato ang hisgutan karon mga igsoon na samtang nagbasa ko sa libro sa Genesis, kaysa ako nang gikaingon sa mga Kristohanon, sa mga followers, sa mga disciples, sa mga tinunan, like nako, like nimo, tinunan kita tanan. Nga kinahanglan mo basa kita sa Biblia.
kung nahuman nimo pagbasa ang Genesis hangtod Revelation, wala magpasabot nga dili na kamo basa. Balika gyapon ang pagbasa. Sa diha nga gibasa nako ang Genesis mga kaigsonan, dunay mga mensahe nga gipadayag ang Dios nga makahatag ka nato og mga pamaagi aron makalikay ta sa mga makadaot sa atong pagkakristanon, makalikay ta sa makadaot nga sa ato ang kinabuhi. Kaya nga tong isgutan karon mga kaigsonan ang mga butang o mga pagbati nga makapadaot sa kinabuhi sa tao. Ang uban mo ingon nga usa sa mga delikado kaayo nga makahatag og kadelikado sa tao kanang pagbati. Feelings. Pero kung imo na siyang tun-an, ang pagbati gitugot sa Ginoo. Usag yun mga kaigsonan nga unsa man ang mga pagbati like kasuko, kasina, kaibog. Kung imong tan-aw na siya, usa na sila ka mga butang nga gibutang sa Dios sa atong kasing-kasing nga magamit nato dili aron gub-on ang atong kaugalingon kundi aron maamuma nato atong kaugalingon. Pinaaging ini. Mao na nga kung maghisgot ta og pagbati mga kaigsonan, dili gid siya mabutang nato nga maunay makahatag og kadelikado. Nganuman, tungod kay mubati mas gyud ka mga kaigsonan kana bitang masuko ka kung dunay mga tao nga bisan kung imuhang gitarong pagdumala apan ang imuhang pagtarong, ang imuhang gibuhat nga pagtarong pagdala nila para nila dili maayo. So mabugatan nga. Pero dunay mga pasidaan. Ang imong kasuko dili dapat paundayonan, dili pasalupan og adlaw. Buti pasabot ayaw pabilin diha sa kasuko. Kinahanglan kung naa kay kasuko kinahanglan makalingkawas ka. Ug dunay mga pamaagi nga gibilin ang Dios aron makalingkawas kanini. Maura gyud ang pagpaduol kaniya o pagdawat sa tanan. Kay kung dili magog kakadawat mga kaigsonan, siyempre magpabilin diha kanimo ang kasuko dili na makatabang. Diha sa Biblia mga kaigsonan sa Genesis, dunay tao diha nga sama nimo sama nako nga nagtuog Dios. Naghalad og Dios, nag-alagad og Dios. Ug usa nga gihisgutan diha ang kinabuhi sa duha ka magsuon nga si Cain ug si Abel. Sa kinabuhi ni Cain mga kaigsonan, naatay makit-an diha mga kaigsonan nga kana bitang nakahatag kaniya og kadelikado. Usa na niini kanang sa ako nang gikaingon feelings. Pagbati gyapon, nibati sa kasuko, nibati sa kasina. Mao nay usa sa atong makit-an diha mga kaigsonan nga kung ang kasina o kasuko dili bitaw ka kalingkawas ana, mao nay maghatod kanimo og kadaot, mao nay maghatod kanimo og moingon tang sala sama sa kinabuhi ni Cain. Sa diha nga si Cain naghalad siya ngadto sa Dios, iyang nakit-an mga kaigsonan nga wala dawata ang iyang halad, wala dawata sa Dios. Tungod kay iyang nakit-an nga sa diha nga iyang gisunog ang iyang halad, ang aso wala mo saka sa langit. Nagpasabot nga wala dawata sa Dios ang iyang halad. Apan ang halad sa iyang igsuon nga si Abel, namatikdan niya nga gidawat sa Dios kay ang aso sumala sa ato ang mabasa diha sa Biblia nga gidawat sa Dios ang halad nga gihimo ni Abel. Ngano man tungod kay ang halad ni Abel, ang iyang gihalad ang pinakamaayo. Nagpakita nga grabe ka espesyal alang kang Abel ang Dios. Pero sa kinabuhi ni Cain, murag ordinaryo ra alang kaniya ang Dios. Wala niya ihalad ang pinakamaayo.
Wala niya ihatag ang pinakamaayo nga abot sa iyahang pagpaningkamot. O iyang nakit-an mga kaigsunan nga wala dawata ang iyaha o niya nakit-an po niya nga wala gidawat sa Dios ang kang Abel didto ni abot ang kasuko, ni abot ang kasina. Nasina siya, nasuko siya sa igsuon. Pero ang kabalo ba mo ang sinugdanan gyud nga nung nahimong delikado ang iyang kinabuhi? Kana bitaw ihang pag-ila. Kung sa atong pag-alagad sa Dios, ang atong pag-ila sa Dios ordinaryo lamang. Yes, maingon ta nga dili ordinaryo Pastor Gideon tungod kay nagsampit ko sa Dios, nag-alagad ko sa Dios, nagsimba ko sa Dios, wa ko'y laing giduulan, gidangpan, siya na gyud og dili siya ordinaryo alang nako. Pwede na to na siyang angkonon. Pwede na to nang isangyaw. Pwede na to nang isugilon. Pero timan ang ato ang paghalad maoy musugilon kung unsa ang ato ang pag-ila sa Dios. Ang atong paghalad ngadto sa Ginoo. Dito nagsugod gyud sa paghalad ni Cain ang kadelikado sa iyang kinabuhi. Kana bitang muhalad ta sa Dios, dili lang sa mga butang. Labi na gyud sa ato ang kasing-kasing. Labi na gyud sa ato ang hunahuna. Labi na gyud sa kinatibuk-an natong kinabuhi. Sa espiritu, sa kalag ug lawas. Kon sa ato ang paghalad sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo, ato bitaw ning gihimo sama lamang sa tao. Nga pwede lang nato siya nga kanang moingon ta nga kana bitong mantinilan. Ay no nga, ikaw ako makasabot ka aning pulong mantinil. Kana bitong mantinilang. Murag kapin lang ang ato ang gihalad sa Ginoo nga kusog. Kapin lang ang ato ang gihalad sa Ginoo nga tingog. Dili wala nato tinguhaa paningkamuti ang pinakamaayo nga tingog, pinakamaayo nga kusog, pinakamaayo nga butang nga naa sa ato ang kinabuhi nga mao'y ato gihalad sa Ginoo. Maunay mo sugilon kung unsa gyud ang ato ang pag-ila sa Dios. Dili ang ato ang tingog, dili ang ato ang pag-angkon mga kaigsunan. Ang musugilon kung unsa ang ato ang pag-ila sa Dios, ang atong kana bitang response sa iyang mga mensahe. Kumingon tang response, kana bitang pagsunod o pagbuhat sa iyang mga sugo. Pagsunod o pagbuhat sa iyang mga sugo, mga kigsunan, kung ato ning gibuhat nga pagpakita lamang sa simbahan, pagpakita lamang nga Kristohanon ta, pagpakita lamang nga disciple ta ni Jesus Christ, pagpakita lamang nga mga born again ta, kanang tanan is useless. Walay bili. Kung ato lang ipakita sa tao. Mao bitaw na nga ang atong Ginoong Hesukristo naghimog mga pagtulunan atong makaplagan diha sa sulat ni Apostol Mateo. Nga kung musimba ta sa Dios, mo tawag ta sa Dios, gitudloan ta sa unsang paagi. Mo tawag ta nga ang Dios ug kita ray nasayon. Ako ug ang Dios lamang ang nasayon. Muna ningon siya nga, kung ampo gani ka sa Dios, sulod sa imong lawat, sirhi ang imuhang pultahan o pag-ampo sa Dios, sa dili makita nga Dios, o gantihan ka sa imong pagbuhat niya na. Dili sa ingon nga kung musimba ka sa Dios, muday ka sa Ginoo, sayop ang gihimo diha sa atong simbahan. Buti pasabot, kung doon na kay gihimo nga mga halad pagday sa Ginoo, ihalad ang mga butang nga dili makita sa tao.
sama sa imuhang pagbati, sama sa imong una-una. Wala may makakita nga tao. Walay masayod nga tao kung dili nimo isugilon. Kung dili nimo ipakita sa tao. Kana bitang musimba ka sa Ginoo mga kigsunan nga nakasintro diha sa imong kasing-kasing. Imong gipangita ang iyahang presensya. Kanang muawit bitaw ta mga kigsunan nga nakasintro atong una-una, nakasintro nga atong kasing-kasing ato sa Dios. Ma-feel na to nga naa siya. Sa diha nga mabati na nato ang iyang presensya. Munay naa sa kanta mga kigsunan, sa presensya mo may kalipay ako, sa presensya mo may kaayuhan ko, sa presensya mo may kalinaw ako. Diha sa presensya mabati nato ang ato ang mga gipangandoy. Ang atong ipangita, madawat nato. Mga igsuon ko sa Ginoo. Lamang maguba na siya kon sa atong paghalad sa Ginoo nakatandi ni sa atong isigataw. Kana bitang gitandi nato, gikumpara nato ug mao nay naitabo sa kinabuhi ni Cain. Iyang gitandi ang iyang halad. Nihalad tuod siya pero naniid po siya sa mga halad sa uban. Ang Dios mga kaigsunan nga atong gilagaran nagpahinumdom kanato karon nga kung doon naman tayo buhaton para sa Dios, dili gikinahanglan ang kanabitang pagpanugilon o pakigtandi sa uban. Pwede nimo na isang i-testimony pagdasig sa uban, pero gidili o dili mayo ang pagpangumpara sa uban. Kay maunay maghatag og kidelikado ug mosulod dayon diha ang dili maayo nga pagbati. Sama sa kasina, sama sa kasuko. Ug sa diha nga nihari kini sa kinabuhi ni Cain, nakabuhat sa dili maayo. Muna niingon ang Dios mga kaigsunan, miingon ang Ginoo nga pagbantay kay sa unahan nag-atang kanimo ang kamatayon. Usasad nga mahimo natong magkaingon ta nga kana bitang magkakuha po ta og mga pagtulunan nga dili gyud maayo kanang kasina kanang kasuko. Makaguba gyud sa kinabuhi sa tao. Usa po ni ana kanang kasina kasuko kining garbo sa kinabuhi ni Saul. Si Saul mga kaigsunan pinili siya sa Dios. Sama nimo, sama nako. Nga kitang tanan mga pinili sa Dios, pinagi kang Kristo. Apan si Saul, wala na mo submitar sa mga propeta. Wala na mo submitar sa mga tao nga gibutang sa Dios sa iyang kinabuhi. Wala siya maghulat. Murag kumbaga mga igsoon diha sa mga buluhaton mangyod sa Ginoo. Doon na manggoy gi-assignan kana bitawng gisaligan sa Dios sa matag hiyas gasa doon na say gisaligan nga tao. Kung naa may tao nga gisaligan sa maong gasa, doon na po'y mga gasa nga gisalig sa Dios sa laing tao. Unya kung naa may tao nga gisaligan ni anang maong gasaha, dili po na gipakita diha mga kigsunan nga dili na angay niyang itandi sa uban. Usa sa mga kanabitang makita nato sa kinabuhi ni Saul nganong nadelikado ang iyang kinabuhi o paingon gyud siya sa walay hinungdan nga kahintang, walay hinungdan nga kamatayon, walay hinungdan nga katapusan. Usa na ni ana mga kaigsunan, nihari ang iyang kasina. Nihari ang pagkagarbuso. Mahinungdan nga imbis daigo niya ang Dios sa kinabuhi ni David, imbis iyang pasalamatan ng Dios sa kinabuhi ni David nga gibutang sa Ginoo sa iyahang pagdumala sa gingarian, nasuko siya kang David.
Ya dili lang ingon nga suko sa kang David kundi grabe nga kasuko nga naghatod kaniya nga dili maayo nga pagbati nga gusto na niyang patyon si David. Kana bitawng kung dunay tao nga gipauswag, dunay mga tao nga gigamit sa Ginoo, labaw nga gigamit sa Ginoo. Ang atong buhaton mao ni daygo na to ang Dios. Sa imong pamilya, sa akong pamilya, sa matagusan nato ka pamilya, dunay mga tao nga gigamit pag-ayo sa Dios. Dunay mga tao nga gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo. Kung doon na may mga tao diha sa imong pamilya, di mo sa imong palibot, nga gipanalanginan sa Ginoo, ayaw og kalain. Ayaw tuguti nga magtipig kag kasuko, kasina, kalagot, ug uban pa nga dili maayo nga pagbati. Kay magdala kanimo nagkadelikado. Ikaw mo'y madelikado, ana. Like example, naa kay igsuon, naa kay pag-umangkon, naa kay iyaan o uyuan, diha sa imong pamilya, nga miuswag. Ang imong buhaton mga kisunan nga angay paningkamutan aron mahimong dili delikado ang imong kinabuhi, dayga ang Dios. Ayaw ipanulugilon ang dili maayo. Ipanugilon nga maayo ang Dios sa kinabuhi sa tao nga gipauswag sa Ginoo. Siguro moingon ang uban, pastor, pananglitan og dili maayo o dili maayo nga pamaagi. Nganong miuswag sila. O dili maayo nga imo nang tagdon ang mga butang nga dili maayo. Wala ka pilia sa Dios, wala ka pilia sa Dios aron pangitaon nato ang dili mga maayo nga mga pamaagi nganong miuswag sila. Gipili ta sa Dios, pinaagi kang Kristo aron magdaig sa Ginoo. Aron mo simba kaniya. Aron mo awit sa iyang pagkamaayo. Ikaw ako gipili, giumol, giluwas, gibag-o aron mo daig sa Ginoo. Wala na lain. Dili ang pagpangitag mga kana bitawng dili maayo. Kay kana bitawng naay mga tawo nga muuswag o miuswag, unya ang dili maayo maoy imong utingkayon, ang dili maayo imong pangitaon ug manugilon dayon kasuban nga tungod na nadato na siya tungod magud aning dili maayo nga iyang gibuhat, dili maayo magud na no. Ikaw mo'y maapektuhan, ana, dili sila. Ikaw mo'y mahimong delikado, ana, labi na kung nabatasan nimo na. Ug mao na gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing nga akong isugilon kaninyo. Usanay ka mensahe nga magpasidaan sa Ginoo, magpasidaan ka nato, ug ako nagtuo nga gikan ni sa Ginoo. Kay walay tawo nga nagtudlo ug nagsugilon niini kanako sa dihang namalandong ko niini sa maong mensahe nga gikan sa Ginoo. Usa sa mga kanabitang sinugdanan nga makahatag sa tao aron mahimong delikado ang iyang kinabuhi, kanabitang pag-utingkay sa mga dili maayo nga mga hinungdan, nganong gipauswag sila, nganong nadato sila, nganong naharuhay sila. Kay ngano man, ibutang nato ni sa atong kinabuhi, dili na mao'y atong trabaho. Nganong nahimot ang Kristohanon. Dili na mao'y tawag sa Dios atong kinabuhi. Dili po na mao'y hinungdan o rason nganong gitabangan ta sa Ginoo, nganong giluwas ta niya. Nganong giluwas o gitawag, gipili, gibag-o ta sa Ginoo, gipanalanginan ta niya. Aron daygo na to siya ug wala na ilain pa. Muna mo yung kuninyo. Sa tanang panahon, ingon si Apostol Pablo, daygaw pasalamati ang Dios. Kanus amang ka dili makapasalamat. Dili ta kapasalamat kung naanay dili maayo sa ato ang kasing-kasing. Doon na dili maayo sa atong nauna. Unsa may buhaton kung moingon ta nga dili manguta kalikay Pastor Gideon nga maka kanang naamang mga panahon nga dili maayo atong nauna, dili maayo ato ang pagbati tungod kay makakita manguta. Ang gitambag sa Dios nga atong makaplagan sa Biblia,
kining pulong paglikay. Likay ang mga tao makadaot nimo. Likay ang mga tao nga makapa-impluwensya kanimong dili maayo. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga tao nga daotan. Og dili na ko kalimtan ang gisulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto 15. Sa 15 ba na? Ako rang tan-aw sa unang Korinto 15. Ablihan ako ang Biblia mga kigsunan, anya kuyogi ko sa pagbasa niini. Unang Korinto 15. Unya bersikulo 33. Ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Kana bitang nakauban nimo sa taas nga panahon o niya gatuo ka nga makatabang siya nimo. Pero nagdala di ay kadaot sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. Likay na sila. Gawas lamang sa mga tao nga naningkamot nga mahibalik diha sa Ginoo. Mutabang kanila. Pero sa mga tao nga walay pagpakabana, walay pakialam kung naaba na sila sa Ginoo. Ingon ang Biblia diha sa katapusang libro sa Biblia. Pasagdahi ang mga tao nga dautan nga magpadayon sa pagbuhat og dautan. Pasagdahi ang mga taong matarong nga magpadayon sa pagbuhat nga matarong. Nganong nagpahinumdum sa pasagdahi? Kay mo ni ang gibilin sa Dios. Wala ka gipili aron kana bitaw makakaton sa pagpanghilabot. Kung dili ikaw ako gipili aron makakaton sa pagdaig sa Ginoo, sa pagpasalamat sa Ginoo, sa pagpasidungog sa Ginoo, sa paghalad sa Ginoo, labos sa tanan, sa pag-alagad hangtod sa kahangturan. Mana nga kung asa tagibutang sa Ginoo, ambingan na to. Gibutang ka sa Ginoo sa pagtabang, ampingi ang imong hiyas sa pagtabang. Kay dunay may mga hiyas ang matag tao. Dunay nagkalain-laing hiyas nga gisalig sa Ginoo sa matag tao. Doon na po'y gisalig ang atong Dios. Dili lang hiyas kundi doon ay dili lang gasa kundi mga hiyas. Katakos, mga talento. Muna niingon si Apostol Pablo diha sa libro sa Korinto. Naman siguro na sa unang Korinto 12. Kani mga hiyas nga ihang giwali gikan sa balang espiritu. Dunay hiyas sa nga gihatag sa balang espiritu mga kigsunan. Ang mga hiyas man ni ang gihisgutan dinhi sa unang Korinto. Nya gitagad usab di Apostol Pablo ang kanabitang pangsyon sa matag hiyas sama sa iyahang gihulagway kini bitaw atong lawas nga naay daghan og nagalilain nga parte niini. Naay dalunggan, naay mata, naay ilong, naay baba, naay kamot, naay tiil. Og ang matag parte sa atong lawas lain sila og kakayanan. Nain sila gimbuhaton. Lain sila pangsyon aron kining ato ang lawas magamit sa Ginoo. Diha sa versikulo 4, kapitulo 12 sa unang Korinto, ingon din nga may nagkinalaing mga hiyas apan maurang espirituha ang naghatag ini. May nagkinalaing paagi sa pag-alagad apan maurang Ginoo ang tilagaran. May nagkinalaing katakos sa pag-alagad apan maura ang Dios nga naghatag katakos. So naa dinhi ang kana bitang klaro gihanay pag-ayo nga magtudlo kanato nga sa atong kinabuhi lain-lain gyud ta og kakayanan, lain-lain ta og mga talento, lain-lain ta hiyas, lain-lain ta gasa. Lamang kining naa nato sa atong kinabuhi dili aron itandi sa uban, dili aron ikumpara sa uban, kundi aron ato ning gamiton
sa pagdaig sa Dios, sa pag-alagad sa Dios, sa pagpalambo, pagpauswag sa mga buluhaton nga diin gibutang sa Dios sa atong ginabuhi. Dili na to tugutan mga kaigsunan nga kung unsay dili nato kaya apan kaya sa uban, dili na to tugutan nga malain ta. Ibutang na sa imuhang kinabuhi mga kaigsunan, inani ni siya. Muni usas mga bantayanan. Kana bitang naihiyas ka, naay hiyas nga gipial o gisalig sa Dios usa ka tawo. Unya nakagusto ka sa mong hiyas. Tungod kay nakagusto ka, nangayo ka ana sa Ginoo. Apan nakit-an ta sa Ginoo nga oy dili ta takos, dili ta ngayan. Mao hinungdan nga wala na gihatag ug wala ta pambita sa mong hiyas. So naningkamot ta, naningkamot. Unya dihas pagpaningkamot mga kisonan, inana na siya. Dunay giablihan ang Dios nga kanabitang moingon tang paglaom sa maong hiyas. Ingon si Jesus, bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan madawat. Munay bersikulo o mensahe nga naghatag og paglaom nato. Lamang moabot ka ng paglaom mga kaigsunan kung nakakaton ang atong kasing-kasing. Nakakaton sa pagpaubos, nakakaton sa pagpailop, labaw sa tanan nakakaton sa pagkinabuhi sa mga pulong sa Dios. Kay mouswag ka. Kay mahitabo manggod mga kaigsunan mao ni. Kung kapiyalan kas gamay, piyalan kas daghan. Buti pa sabot posibilidad nga ang hiyas nga imong nagustuhan moabot na nimo kung naningkamot ka uban ang pagpaubos. Naningkamot ka uban ang pagpailop. Naningkamot ka uban ang pagpagkamatinud-anon sa atubangan sa Dios. Like example, sa ako ang kinabuhi mga kaigsunan, wala ko hiyas sa pagwali. Wala ko hiyas sa pagtudlo. Wala ko hiyas mga kaigsunan sa kanang sangyaw. Kaya nga naman, sa unang panahon mga kaigsunan sa bata pa ko, hit na ko ang pagtudlo. Wala gyud koy kanana kay una sa tanan, yungit ko. Dili kayo ko maayong manulti. Yungit ang ako ang muraog kana bitang even kanang 12 mga kaigsunan, ga grade 4 na ko. Lisod pa ko litok anang 12. Ang ako ang malitok ana tulib. Tulib ra gyud na sa una. Di ginako na malimtan kay naay mga panahon na ulaw sad ko ana kay yaga-yagaan lagi ko sa una. Muna niyon ko nga dili gid ko kung mag-alagad ko sa Ginoo sa simbahan. Aray ra ko sa gitara. Unya usapod ni ana ang ako ang mapapa magwawali. Kami nga ilang mga anak nakakita kung unsa kalisod ang pagwali. Labi na gyud mahitungod sa kahimtang. Manango ako mga andoy. Apan sa panahon nga gitawag ko sa Ginoo, ang hiyas nga kana bitang ang pagwali nga wala nako pangandoya, mayon ko nga lisodan yun ko sa pagsugod, lisodan ko sa mayon ko nga sa pagtudlo. Pero sa diha nga kana bitang muduol di ka sa Ginoo nga mapabsanon. Muduol di ka sa Ginoo nga mapailubon og labas sa tanan kanang pulong matinud-anon. Unay giingon sa atong Ginoong Hesus nga kung dili ka kapiyalan ana sa una, karon kapiyalan na ka. Una nga inani ni siya. Kung naa kay mga nakit-an nga buluhaton diha sa simbahan na nangandoy ka apan wala isalig sa Ginoo nimo karon o kaha nakit-an nimo mas gigamit sa Ginoo ang uban, ayaw kalain. Ayaw og kasina. Ayaw og kana bitang pagbaton og dili maayo una. O kaha dili lang sa simbahan. Diha sa ato ang pagpuys kalibutan, maghisgot ganita pagpuys kalibutan mga kaigsunan, kana bitang pagpanarbaho, pagpananom, pagpamuhi. Doon ay panahon, sitwasyon nga kung ikaw mamuhi, dili kaayo epektibo.
Pero dunay mga kaigsuonan o kailan nimo nga mas epektibo sila nga unta kaya mo unta nimo. Pero mas niuswag sila kaysa ikaw mo imong dumala. Sa panahon mga kaigsuonan nga inana ang imong nagitan, ayaw tuguti nga ikaw masina. Aron dili na moabot sa imong kinabuhi, ayaw og pakighigalang dawtan. Ayaw pakigigala o pagigsuot sa mga taong kusog mo ang libak, magchismis, puro kadaot lang. Pakigsuot sa mga tao nga seryoso nga nag-alagad sa Ginoo. Aron matabangan ka ug ikaw mismo ang makatabang sa imong kaugalingon. Nga makabot nimo ang pagkamapubsanon, ang pagkamapailobon. Kanus ama nimo madiskubrihan, kanus ama nato madiskubrihan nga doon na tayo pagkamapubsanon, pagkamapailobon. Sa panahon nga doon ay mga pagsulay. Like example, doon ay tao mga kaigsuonan nga kana bitang gipauswag or kaha nakasulti ni mugbukat, nakasulti ni mugdili maayo. Diha kana nga time diha ka gisulayan. Tay pa mga tana ko ninyo. Kanus amang ka nakadungog nga gisingkahan ka. O bisan wala ka singkahi apan nakadungog ka, nasultihan kag sakit para nimo. Kanang nasakitan yung kapag ayo. Kumbaga, nainsulto kapag ayo. Kanus ama na nahitabo sa imong kinabuhi. Kung nahitabo na sa imong kinabuhi, mga kaigsuonan mawitiman kung mupaduol ka sa Ginoo, mga ikagtabang, paupos ka, mupailob ka, mauna na'y panahon, mauna na ilhanan nga mahimo kang takos og angayan sa uban nga mga panalangin nga giandam sa Dios. Nga alang unta sa uban apan tungod kay nakit-an kang mapubsanon, tungod kay nakit-an kang mapailobon. I-bless ka niya. Mao na ningon ang ato ang Ginoo nga bulahan ang mapubsanon, bulahan ang mapailobon, bulahan ang limpyo og kasing-kasing, kanang putli og kasing-kasing. Nindot kayo mga kaigsuonan ang gipakita sa atong Ginoong Hesukristo diha sa libro sa Mateo kapitulo 5 sa iyang giwali mga kaigsuonan, mismo ang atong Ginoong Hesukristo ang nagwali niini. Bulahan ang limpyo kasing-kasing, bulahan ang putli kasing-kasing. Kay ang mga butang nga kaniadto lisod kay ang kunon sayon nga moabot sa iyang kinabuhi. Muna nga, ako mga pagdasig, kung doon na kay mga gipangandoy karon, unya dito na hitabo ni sa imuhang kaila, sa imong mga higala, sa imong mga pamilya, ayaw kalain. Dayga ang Dios. Paningkamuti nga maduol ka kanunay sa Dios. Ayaw paningkamuti ang pagdaot sa tao. Ayaw paningkamuti kanang hadlokon nimo ang tao. Kay kana bitang magpapaubos ka, magpailobon ka, di gyud ka moingon kang dili ta ka hulga ang nagtao. Kay ang kinaiya nga mapubsanon, ang kinaiya nga mapailobon, muhilak ra na sa tanang panahon. Muhilak na diha sa pagduol sa Ginoo. Unya andam na sa pagdawat sa tanan. Sama ka mo mga igsoon. Sunod nga mga kanabitang makapadelikado sa kinabuhi sa tao, kanang gugma sa kwarta. Uy, kuyaw kay na siya, kanang gugma sa kwarta. Na nagani kay gugma sa kwarta mga gigsunan, mauna na'y panahon nga delikado na kayo ang imong kinabuhi. Sama sa kinabuhi ni Judas Iscariote. Muna niingon si Apostol Pablo diha sa sulat sa Timoteo kapitulo 6, unang Timoteo kapitulo 6 siguro na versikulo 9, nga ang pagkamahigugmaon sa salapi mao'y sinugdanan sa pagkadautan. Unang Timoteo kapitulo 6 versikulo 9, apan kadtong buot madato mahiagom sa tentasyon ug malitag sa daghang mga binuang.
dali silang malitag. Maghisgot ganig mga binuang, dali kay silang mutangag. Kung sa isda pa, dali kay mukubit. Kung sa ato pa, dali mo sakay. Sa mga binuang, oy, kuyaw kay na siya mga kaigsunan kung naanahitabo na sa tong kinabuhi. Nga kung makadaungog tag mga dili maayong istorya, dili maayong nga mga sugilanon, dali kay kang musakay, dali kay kang mo dugang. Usa na nas mga ilanan nga delikado ang imong kinabuhi. Malitag sa mga binuang o makadaot nga mga tinguha nga maoy makabanlod sa tao ngadto sa kalautan o kalaglagan. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang matang sa kadautan niya. Ingon din may mga tao nga natungod sa kadako sa ilang mga tinguha nga masapian na himulang Hinuon sa pagtuo ug nihiagom sa daghang mga kagulanan. Kanang nagtinguha nga mahisapian, mahitabo mo guna, usog ay mangilog. Kabantay mo anang bisan siguro sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi, kani atong wala patas Ginoo. Kung atong panahon, kana bitaw gusto ta nga mahimong inila, gusto tang mahimong dinaig. Bisan dili nato trabaho atong angkuno. Kabantay mo ana. Basta maayo gani og makadaig ang tao. Like, kana bitang ako, uy kuyaw kay na. I hope wala mo malimot atong among istorya sa kinabuhi sa kana bitang sa usa ka gansa, usa ka itik, o usa ka kuan kanang gansa og itik o kaning bao. Mga higala sila nga nagpuyo sa usa ka lugar nga dunay kadunay moingon ta nga tubig. Nga niabot ang panahon nga walay ulan, nahubas ang tubig. Unya ang duha ka langgam nga maoy higala sa bao, na sila'y kakayanan sa paglupad. Lupad sila aron pagtan-aw sa mga lugar o dapit nga dunay mga tubig. Ug nibalik sila sa limutangan sa bao o giingnan nila ang bao nga babay lang usa ta, magbulag-bulag usa ta kay murag dili may mabuhi dili kay wala nay tubig ang nahimutangan. Naami nakit-an nga lugar nga kami ra pod ang magkaadto. Naay daghang tubig unya naay daghang pagkaon. Uy ni ana ang bao nga unya biyaan day ko ninyo mga friend man ta. Mga best friend man ta. Biyaan day ko ninyo. Ay ko ninyo biyai. Murag na konsensya ang duha ka langgam o nagkasinabot sila nga mag kuha sila og usa ka stick dahil ilang gunitan ang tumoy sa stick unya usa ka langgam magunit pod sa tumoy sa stick unya ang bao ilang papaakon sa stick aron iniglupad nila makalupad ang bao pinaagi sa stick nga ilahang gunitan sa ilang tiil. Nya samantala pod ang bao nagpaakpod sa stick. So daling istorya nang lupad ang duha ka langgam nga naa sila gunitan nga kanang usa ka stick usa nga kahoy nga diin dito gipatangag nila ang bao. Lupad sila. Agi silang mga bungtod, agi silang mga kakahuyan. Unya sa dihang niagi silang pinakataas nga bungtod. Nya naa diha ang daghang kahoy, daghang mananap. Niyangod man ang ilang kailang nga unggoy. Sa diha nga niyangod ang kailan nilang unggoy, niingon ang unggoy, "Uy, kanindot anang inyong gibuhat. Kinsa may nakahuna-huna ana nga haskang niduta man ninyong tan-awon." Imbis ang duha ka langgam maoy mo angkon kay sila ang kanabitaw sila ang nakakuhag ideya kining bao gusto mang daygon. Pag-ingon, "Oy, kinsa may naghuna-huna ana? Kinsa may hinungdan nganong nakalupad mamo?" Singgit ang bao, Ako.
Pagsinggit niya ako, nagkabuhi siya sa stake. Nahagba siya. Tagak siya. O maunay naka palaglag niya. Mauna nga, kung sa atong kinabuhi, nangandoy ta nga daygon, mahinungdan na ning kamot ka, mahinungdan ng limbasog ka para daygon ka sa tao. Mauna na grabe ka ilhanan nga naanakas kadelikado nga kahimtang. Grabe na kadelikado ang imong kinabuhi. Naanakas sa gitawag bungaw sa kalaglagan. Pero nguni, sa imong pagpangalaga, doon ay mga tao mudayeg nimo. Ug dili na siya sala. Kung ang pagdaig sa tao nimo, ihangad nimo sa Ginoo ug ingnon nimo ang tao, to God be the glory. Sa Dios lamang ang himaya. Ihangad dayon sa Dios. Namagi mga tao moingon nga ninduta lagi nimo. Ngayo kay ka kay naa ka ay kadasig sa pagbasa sa Biblia. Unsa man imong itubag? Ayaw ang kuna. Ayaw ingna nga ako tungod ako ni. Ingna tungod nis Ginoo. Kay wala tay mahimo kun wala ko. Tinod, wala man kitay mahimo. Wala tay atoa nga hiyas, abilidad, talento, dili nito gikan nis Ginoo para daygon nato siya. Para magamit nato ni mapataas siya. Muna nga usa sa nganong ang salapi makahatag magdili mayo sa tao kon imong higugmaon kay mao man gud ni ang salapi kasagaran makahatag og dungog sa tao. Oy tinuod na ang salapi mga kaigsunan makahatag og dungog sa tao. Daghan gani kag kwarta, makapanindot ka sa imong hitsura, makapahamis sa imong panit, makapagwapa, makapagwapo, dili lang sa imong kaugalingong lawas, pati sa tanan nga nimo. Kung ngunay panahon nga daygon ka, sa panahon nga daygon ka, ayaw gayod ingna nga tungod ni sa akong paningkamot, tungod ni sa ako ang tinguha, tungod ni sa ako ang tungod ni sa akong kaalam. No. Ingna tungod kay nag-uban ang Ginoo. Wala magpasabot nga wala mag-uban ang Ginoo ninyo. Kundi tungod ni kay dunay tuyo ang Dios aron makatabang ko o makadaig ko og labaw sa tanan damor kong makaalagad sa Ginoo uban ni ining mga butanga. Tinuod mga kaigsunan, damortang makawali makasangyaw sa mga butang nga gitial sa Dios sa atong kinabuhi. Sama aning gadget. Gibutang ni sa Ginoo sa atong kinabuhi aron makasangyaw ta sa iyang ngalan. Gibutang ni sa Dios sa atong programa aron padayon natong ikapataas ang iyang ngalan. Padayon natong maalagaran ang Dios uban ni ining mga butanga. Ug sa atong paggamit nini, gamito na to ang pinakamaayo. Mao bitaw na nga usahay mga kaigsunan, dili gyud nato kalikayan ang bugatan ta. Labi na gyud sa panahon na dunay mga madamage. Labi na gyud sa mga kanabitang maoy mga nahimong instrumento aron ang pulong sa Dios moabot sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Usa ubang pang mga tao. Dunay gyud mga panahon mabugatan ka, pero mao na gingon nga ayaw kaluya sa pagdangop niya. Kay dunay gitanyag si Jesus. Dangop nako, ingon si Jesus. Duol mo nako. Unya, ingon siya, duol mo ka nako. Bisan kinsa katong gikapuya gibukatan. Kay papahulayon ko kamo. So kanang paghigugma sa salapi, pagpangibog mga kaigsunan, dili na maayo. Makaguba na, makahatag nagdelikado sa ato ang pagkakristohanon. Sama kang David, tawhanon nga kaibog. Naibog siya. Si Samson, si Solomon, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Si Ananias o si Sapira, si Esau, mga tao nga atong
Makit-an diha sa Biblia mga kigsunan nga kana bitang wala sila kabantay. Nga nananila ang kasuko, kasina, kahakog, kaibog, garbo, pagpamakak, kakulang sa pagtuman sa mga mensahe sa Dios. Pero andam sila sa pagtuman kung maghisgot ang kwarta. Uy, kuyaw kay ni siya. Usanis mga bantayanan sa kinabuhi sa mga Kristiyanon. Inani ni. Muingon ka nga, tao ra man gid ko. Maloya gid ko. Na ako'y kaloyahon. Nga maingon na yun, labinas pagpangalagat. Pero kung maghisgot kwarta, way kaloya. Uy, kuyaw na dahil na. Paminaw mo ani mga kigsunan. Maghisgot na gani o kwarta. O niya, daghan kay kag mga pamaagi kung maghisgot na may kwarta. Murag di ka mo batid kaloya. Apan kung maghisgot na buluhaton si Ginoo, perte kang maka kita og mga hinungdan. Murag wala gyud kay pamaagi nga makit-an aron makasunod ka sa Ginoo. Dali kang makakitag rason. Sultihan na mo. Mao na ni ilhanan nga nakas pagkadelikado. Napadapli na nimo ang tinuod nga gugma para sa Ginoo. Ug maunay gipakita ni Jesus nga mahitabo sa mga tao sa katapusang mga adlaw ug pagbantay niini. Nga mas ma-priority nimo ang trabaho, mas ma-priority nimo ang kwarta kaysa bulaton sa Ginoo. Pero dili na sala kun imo nang gitinguha tungod kay duna kay pangandoy nga mas maalagaran nimo ang Dios pinaagi niini. Tinuod na. Kana bitang nagnegosyo ka, nagtrabaho ka, giampingan, giamuma, gitipigan, gi-priority nimo tungod kay paras dahil sa Ginoo. Sultihan na mo. Bless kayo ka nga klase nga tao. Kay ang imong gibuhat dili na kalimtan sa Ginoo. Diha man ta suklian. Dili man ta suklian sa ato ang pagtuo. Suklian ta sa Dios o gantihan ta sa atong mga nabuhat. Gatuo ka na nag-alagad ka sa Dios apan wala kay gibuhat. That is useless. Ang pulong pag-alagad mga kigsunan nagpakita na nga dunay kay gihimo. O kung unsa may imong gipaningkamutan karon para sa Dios nakit-an kaniya. O gi-bless kaniya. Inigbalik ni Jesus pangitaon ka. Kay nga naman nakapalipay kaniya. Nalipay ang Dios sa imong kinabuhi. Walay laing pangitaon sa iyang pagbalik, ikaw na. Bisan kinsa nga tao, bisan ibutang lang nato sa tao. Ikaw, moadto ka sa usa ka lugar, unya diha sa usa ka lugar mga kaigsunan na mga tao nga kana bitang malipay gyud ka. Mura ba og kanang tawhana makakita ka or tanang kanang imong igsuon makakita ka malipay ka. Uy, nag-anha nimo ang lugar ha, pangitaon gyud nimo na siya. Pero kung kanang tawhana, kanang imong kaila, walay laing nahatag niya nimo ang kaguol, oy, bisag duol pa, muli kay ka. Muna ni ingon ang Dios, silutan ko ang mga taong nautan. Kaya ang mga taong nautan, walay laing nahatag kundi ang kasuko lamang sa Dios. Mahinungdan, kung nag-alagad ta sa Dios, ang atong gipaningkamutan ang makapalipay sa Dios. Inigbalik niya, pangitaon ka. Dili aron silutan, kung dili aron gantihan. Sumalas imong nahuman o nabuhat sa dihang nag-alagad kaniya. Mga nga likayan gyud mga kaigsunan kining mga butang nga makapadaot, makapadelikado sa atong pag-alagad sa Dios. Dili nato tugutan
nga mauni maghari sa atong hunahuna kasing-kasing? Para dili na maghari mga kaigsunan daghan nga mga makatabang nato nga gibilin sa Dios nga mga pamaagi. Usa na ni ana likay ang mga taong dautan nga makapa-impluwensya kanimo pagkadautan. Pakigsuod ang mga tao nga mapausanon, mapailubod, mahigalaon, makigdaiton. Inagi yung mga tao nga inana ginaya. Ug wala na lain. Dapat usa kang tanan. Kay pagkaninduta, kung makita-kita ta, nga inana nga to ginaiya. Ihanay tag pangitaanay ba? Moingon ta nga, asa man to si sister, asa man to si brother. Wala taan ako sa kalugar, like example, sa Dumaguete. O niya, muadto ka dito. Muadto sad ko dito. Muadto pud ang atong mga igsoon dito. Uy, pagkaninduta no, makita-kita ta na ang presensya sa Ginoo. Kabalo ba mo? Kung na ang presensya sa Dios makita-kita ta sa kadapit o sa kalugar, ang pinaka number 1 nga buhaton ang pagdaig niya. Ang pagkanta mga kaigsunan, ang pagpasinog sa Ginoo. Nga balaan siya. Muawit sa ko mga kaigsunan o kung okay na ba ang ko ang batere kay ganina lobat man to. Ako ang suwayan kung dili ba lobat. Ako naman ni siyang gi-charge. Ako na siyang gi-record kining maong awit mga kaigsunan pero wala pa mahuman. Ako siyang pangitaon. Di po ni mo tukar. Di gani siya mo kuan. Ako na siyang gi-record pero wala pa gyud ako ni kanabitawang mahuman. Okay. Hallelujah. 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 Balaan ng Diyos, walay sama kanimo. Kami imong pinasaylo. Gamhanan ka Diyos, walay sama kanimo. Kami mga giayo mo. Balaan ka Diyos, walay sama kanimo. Kami imong pinasaylo. Gamhanan ka Diyos, walay sama kanimo. Kami ang mga giayo mo. Ipataas ang pagdahil
pagsimba para kanimo lang. Ipataas mo mga pagdaing, ang pagsimba para kanimo lang. Hallelujah, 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 hallelujah. Salamat sa gumamo sa imong pasaylo, kami maghalad kanimo sa among pagdaing. Bayaon ka, O Diyos, sa among panaghiusan. Ipataas ko mga pagdaing, ang pagsimba para kanimo lang. Ipataas ko mga pagdaing, ang pagsimba para kanimo lang. Yes, hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Balaan na ang Diyos, walay sama kanimo. Kami imong pinasaylo, gamhanan ang Diyos, walay sama kanimo. Kami ang mga giayo mo, ikaw ako giayo si Ginoo. Balaan kang Diyos, walay sama kanimo. Kami imong tinasaylo, gamhanan ka o Diyos, gamhanan ka o Diyos, walay sama kanimo. Kami ang mga iayo mo. Ipataas ko mga pagdaing, ang pagsimba para kanimo lang. Ipataas ko mga pagdaing, ang pagsimba para kanimo lang. Hallelujah,
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Salamat sa kong amor sa iyong pasaylo. Kami maghalad kanimo. That's hallelujah, Lord. Sa among pagkain, pagkaong kao Diyos, sa among anak hiusa, ipataas ko mga pagdahin, ang pagsimba para kanimo lang. Ipataas ko mga pagdahin, ang pagsimba para kanimo lang. Ipataas ko mga pagdahin, ang pagsimba para kanino lang. O Diyos, amahan na mo ka Diyos sa makagagahom. Salamat sa imong mga mensahe, mga pulong nga nagtudlo, nag-iya ka na mo. Aron nga mong kinabuhi magpabilin diha sa imong mga sahad. Magpabilin diha sa imong ihatag nga paglaom sa matag usa. And thank you Lord sa mga pagtulunan nga mo karong nagkatunan. Paday mo kami tabangan nga dili lamang kutob kami sa pagkaton ini kundi sa pag-apply pag kinabuhi ni tanan. Salamat o Dios sa imong pagatiman sa mga kaigsunan nga naa karon sa ilahang mga dapit. Ilayo sila sa mga katalagman, ilayo sila sa mga problema, ilayo sila Ginoo sa bisan unsang mga kadautan. I declare in the name of Jesus Christ, ikaw ang Dios, mag-auban ka namong tanan. Magapanalipod, bisan pa sa mga ako mga kaigsunan nga naa karon sa ilahang pagtrabaho, pagnegosyo, padayon mo silang tabangan nga ikaw ang ilang masintro, ikaw ang ilahang malagaran, ikaw ang ilang mapasidungan sa tanang panahon. Dalaykon ka nga Dios nga nagpahinumdum ka na mo, tutudlo ka na mo. We declare blessing, pan-blessing, in Jesus' name. Amen. Amen. Dalaykon ang Dios mga kigsunan sa padayon nga nag-amuman, nagatiman ka naton tanan. Kini igsoon, Pastor Gideon, manamilit na sa atong programa uban sa Panginoon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios. God bless, good morning, o ang Dios mag-auban ka natong tanan. Nag-aawit kanimo amahal Jesus, maghahanap, magpagdahil, mag-aawit kanimo amahal. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan, diha kanimo Isus ang Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Bayaw ka, iisa ka sa among pagdaig.
Malaan ng Diyos, walay sama ka rin.